Ayan mga bay, maghatag na og chocolate si Madam Kilay sa mga batang gagmay. Tuyok na dili kay manguha ang mga bata. Sunod kita na sa Hi sa mudia, hi. Yan, kadaghan tawo oy. Ba, sunod na sinan ba? Meron mga tao. Wala ni sila apil? Second batch. Ah, second batch mga dagko. Pila iden masudoy. Gamay kani oh, masud niya eh. Kani napay gamay oh, duha ka buok. Dara dali kay. Papasok sa dito. Ay na, dali. Dali ka. Second batch kabi, apil kani nila. Kabibo kagubot sa barangay. Lalo sa lapin mga bata. Ni second batch sila. Katus ang gagmatoy. mga bata, dili ka na mga bata. Oh, na katuyok, matuyok. Ay, daplin ta mga nanay para makatuyok sila. Apil ka di. Maghatag og time sa Madam Kilay ng 30 seconds daw mapunit sa mga bata. So mauro to ang suod silang basket. Ako wala. Oh, basin mo hila kay sakit na ang ngipon. Aw na bangag na oh. Nyabunan bagig chocolate no. Ipunan ni Madam no ang mga bata nga gagmay rag nakuha. So iyahang ipunan. Di ko kalusot mga bay sa kadaghan sa tawo. Ipunan niya kay gagmay bata man to ganiha, so gagmay rag nakuha. Moto nga iyahang iapunan karon. Mama, wala mama. Uy, ayaw mo pamuli o asa mo dito ra mo. Ano ba? Anara. Dihara mo kay di pa man ay arrange pa man gud mo. Di tagan sa basket ron. Nahurot ang chocolate sa SMR. Kay gihakop na tanan ni Madam. Makita.